Pre, go. Pre, mana kay gagaw pre? Okay. Wah, di man kalimot. Tarik naon di? Parihara. Medyo. Bapo siya. Asam na maliwat sa amigo na kong guwapo. Ang iagaw guwapo sa. Ay ano ba? Apil ko kay. Aw, Suko juga basab yung kambati ko. dili, number 1 mo ka. Kanya mo kita ng mga chicks ng mga sus, sige na chat dito, chat dito. Pero wala ko blatik pre. Ako nga serious ko gyud katawag yun. Gamit mo kagwapo. Wala eh. Aw, sama day. Ang pagkabutan gamit nako para ang babae mo tuog ba? Sa kabangaan. May kay ako nagpalimpyo lang ko sa akong kamot para makita kog chicks ba. Kay normal din tao ni, may lang kita sa akong kamot nga limpyo kayo. Ganahan nga babae, may ikaw. Eh, duda ko pre kay. Siksi mo kay nang gikuha mas pre. Siyempre. Limpyo pre, mura mag Siyempre, manicurista ko. Mahal, pre, tagpatignaong. kasi katika-ate ka ng limpyo ba niya? Sideline ito re. Dili, uy. Tiguang na akong kamot, no? Sige lang na siya kay daghan sa nang napuktan sa kibuwang. Lah, ako po teka pre. Yeah. Oo, ako po eh. Ang asawa talaga kukuptan, ibuwagan mo asawa na ko. Asawa, yun na lang ang kukuptan. Di na gila siya makukuptan. Okay ka. Kana mo sa pre. Ha? Kana siya mo sa bahon. Sus. Okay lang, pero ang problema, di klaro maging dinis ang okay. Kaya ngita man ni gwapo. Ikaw re. Ha? Batiri ka. Murag, amo taghapon. Eh, tanaw ni mo. Wapo yo. Samtang kay. Mas labaw kang mahay mo bulate kay ko, pre. Kaya ba kung di ko gwapo, may ko gwapo. Wapo ano? Samtang kasali ka na. Ikaw ba? Ako, kuha ka na akong may kong bulatik. Labaw kang may bulatik. Na. Sus bulat. Manginapin ko sa mga matay dito. Sa saan akong tanaw, wadyo kita gwapo ko. Karon bingo ka gwapo ko. Taguan ka rin. Shot the ball pre, shot the ball. Di ba? Na punisyon na tong Mo bitaw gibuwagan ko sa mga asawa kay nangita sa glain. Sa gwapo ba? naawa ni mong Diyos pre. Ha? Diyos din na. Sabi ni. Diyos man ang kulapo ka na, di na Diyos. Ato Ha? na kunan ron. Matay ka matay Diyos. kuwangan. Para nako Diyos. Kuwangan. Pero ako nang bisag kuan pero nanginit kong lawas pre. Siyempre kay na may naglimpyo, init ni mo lawas diha. Ang lawas. Normal ra man na. Gali mo kuan eh, gilantan pag ako. Laim sa mga tanaw ko kay ay buntod. Buntod mga tanaw di. Amari Hamay bunto. paningot na. Nade buntot. Tay bulkan taas kayo. Ha? So yan. Shot jaw, shot. Ano ko? Ako man ako, kompleto ako. Ikaw sa una. Wala kang biyahe, balabal ka nga. Dahil pasahero dito sa, sige na. Nagaw kay, mahal yung gasolina niya. Minut yung pasahero. Na. Kaya teknik ka na. Biyahe ka balabal, ay yung pasakay kayo mga tiguwang. Ang pasakyo mo, 6 tanan, balang may plite. Pag 60 libre. 60 na, libre. Samot mo sa nimo kaporto ng driver sa balabal mga kalaki pre. Ya. Imo ra librehon. Kung tiguwang ang pasakyon, malimaw makakupos luyo. Sige lang, dako maghatag, reklamo mo rin sa nga. Wa mahal yung gasolina. 6 pasakyon, kay bumot kanya. Maigos bundo ba luyo? Ikaw hilig juga. Oo ganay. Amo ko maigos bundo. Milawi. Oo ganay, mao ganay imuhang. Pare, sam ka. Oy, pare. Andi mo diri. Oo. Oh, shot, double. Shot, pre. Isa, di ko. Say. Hindi minom. Naaloki kuan ba? Hangyo ba? Sabi hangyo na mo nga. Na. Tagay mga riyo. Ang uso mo kuan ta. Ako bayad sa motor. Mag-us ka. Ako idaw sa motor ba? Kwarta? Daw sabi kwartaho na mo nga. Na, nag-inom kay Mario sa kabutilya kay Westfieldo. Kisa may human nimo. Okay na, humiyo eh. Dagay kurta. Kamundo kung naa mo. Among kwarta. Ipalit na mo ane. Oo. Tag sa mi kabutilya. Oh, asa may kwarta na mo? Wala. Ako pa ninyo no, kanay inyong giinom, inyo pa nang gitigom. Tagpilang ko lapo, tag 50. Skwenta. Sa kadlaw bilay mo rot. Duha. Duha. Oh, so sa semana. 700. 700 na mo si mana. Okay, kwenta. Oh, ngi. Binanid niya sa kabuan pila. Tuit. Tuit. Oh. Na. Ya. Inyo pa nang gitigom, kapalit mo motor. Palit mo to. Ikaw, Ako. Sa mangko. Wala kang minom. Wala kang kuminom. Di sa kaminom. Di sa kaminom. Silingan ako eh, kay bawo na. So O ba? kapag edad ko 14 anyos. di ka minom. Di ko minom. Oh, Di ko siya minom. minom eh. Lagi sa minom. Kadaot man ako. O ba? Minom. Ya. Sa imo mga di sugat sa bata di jud ka mo inom. Ito, di ko minom. Kay matod pa nimo. Hmm. O gitigom pa rin namo, kapalit ang motor. O gani. Palit kuno. Sa to pa.
Dako-dako lang jud kag natigom. Palitan jud kag motor. Tarik motor. Wapasan. Aw. Wala. Ta. Tawa lang siya. Wala, di ako mag-inom. Wa man ka kapalit og Wa man- motor yay. May pa mag-inom ta. Usa. Inom Wala. wala. Saan ka?